Nakakamulat na tayo tilapia. Sige pa Jim nala. Urmutan mga tilapia. Ah, Urmutan. baong kumakanyak tasyak tinangala. Ay mang kamati ka tilapia. Tilapia nga ko ang sariwa no da. Apo na yan. Kaso ka wamay. Anda Jay. igigid. Igit, mo tani igit. Pangalak. Muang aji nay. Oy. Kaso lang ha, matit ka. Delikado aja, George. Kung na ito, Andre, nagtutana kong tayak ito. Pasensya ka mata. Siyempre magdumuga ka na eh. Maguyod ka. Suportahan na data ah. Mali ka malmusta. Kapay kaskaray. Mabukbayat to. Ay, Andres, nagbatat na alam ako. Nagregat yung posisyon ko. Mabagkulak to, diwanay. Puro tagtalo sa lupta lang. Buwan ka di. Madi ka madanagan. Nagudwata. Apo. At alamang mga di sabat ko ako mo. Di ka pa tumapog dito. Ita tulungan na kumamay. Hey, Andres. Niyatam, makita tang ngiring-ngiring iklog mo. Kakadimadanagan sumalog ako lahat ta. Kanyan 2 oras nga sumalog ka. Nakaduak taon. Bumaba ka diditan. Oo. Sa matalay, nagkadunay, nagdarakil na eh. No, bumabakat ta, natulungan na, di nagkado ko manalatan. Dapat may lako ta jila eh. Oh, shoot the ball. Muri ka di ang kamadanagan ni. Ado pa ito ka na saban eh. Busit pa ito eh. Patuloy ka man tagburaro ka. Ay na, tatay ka pa yung mga tita. May sasapad ata na eh. Duduwan sa nabatin. Ate may pa ito sunggaw. Ha? Ngaw-ngaw ka lang, ngaw-ngaw Andres. Mapal ka laing ha. Sumangat ka tano kaya mau. Ni ato man Andres. Utong bagam takin mo mau. Oh, kisi sabam, sirsiripan nagsama eh. Baklakan sama kanya kon. Ha? Ibagam lang. Tairarag ka dito eh. Ha? Bakla ko nam. Andres, nakamunga ka sa. Apo daw tikim mo na. Ha? Ngam nang isitiklog na. Oh, kisi sabam, pagtitripan na. Iguyod ka dito eh na eh. Alalahan na, nakatali ata tanggad mo ti kasi ko na eh. Iguyod ka dito. Di kay sardang. Joke lang Andres. Pagpakatawan ka lang, naglamis si panahon, nagpudot taulam. Tinay sa manay, mga kapilaan. Kanyam laptan. Isupay pa kabusog ang mata. Baka kurang pa'y kanyam. Habak mang pa'y talaga ti sunggong ang mangmangan. Apo ka. Nagrigat lakit dito ako masidan. May apay, yung ka. Ano mo ta? Ay, naguyod kaya. Pasensya ka mata. Nakatali ka gamit tatalay. Inya nga ti pinagkunang kanyak. Nuang. Luang arbon. Kasi kaya pa sumunod ka pala kanya garod. Salatan. Mga kalatatan, naumala may tultulong mo dito. Isa uka mo lang sa aw. Inya ngawan, ikang kagarot ti mirindam. Awan. Tsak kaya ta sa bam. Inya garot ti kaya mau. Milon. Mau milon toy. Agtukaw ka mga laga dito, nakatagtagari ka. Nagsiingarot ni. Ay, alangan mga ikatom tatalay. Alam naman, naikuak tinay, naisutak. Amom nang gadala mo ating apispan. Kaya jabang ka na. O, di mula ka. Ay, Alam mo, tutor. takap. Ha? Bisina man nun. Ha? Maangka si Pitak. Mabsog ka. Pitak. Apa ano ka pitak? Itiplak mo, tarupam. Tagtala ka. Sao ka lang sao. Nay, nagdarakil nay. Hay, Mariusay. Atayo aja nay. Ikaw pala tatalay. Taya karta. Pagpisto ang round. Basta. Ay. Apo. Oh, di ka nay. Apa katulog to eh. Ulag lang ang kabutong mapay. Kaya mau. Italim. Hay. Nagsapri ka pa eh. Italim ka na. Gay. Try mo tagong maon naman ay. Madi mo. Madi mo gayam. Matalding na isa nung araw. Talim ta.
Suportahan na ka na eh. Delikado to yun ang ato-ataw eh. Sige, amo mga nagsawi ni. May sok-sok-sok ko ta bagbagi kita. Nyaki kasla ka madi ka sanay. Sanay! Pinagatutukot ka na ba ano? Nagatubunar. Adato kanya ka, may sasalupan niya, ang talo kanya. Nagrigat tayo galat din eh. Suportahan ka pa, basi na kanyak. Damdam, adabayat to, sige ah. Pakambot yung ano kan, teklog mo. Ape, kaya dati titlog, kaya dati kwarta. Parta, pinatindaan taw nag. Ipispan. Nalaing lang talaga ah. Yun yung araw. Ape niya ti ko ha, pinaginawan na kanyam. Ha? Na pinaganawan na kanyam. Panunutot ba? Ay, nabay nga panunuto na dyan. Ipila ng ting kopong-kopo nga dyan. Yung malagipan niya dyan. Nalaing ka nga talaga pakataway ah. Hindi mo iba ka to. Inangkaw niya dyan nga na ginawak. Ha? Kadamagong kanya na ah. Ang damag kagamin ah. Ano madikag damag, awan. Sino dyan? Hoy! Kuma, kakamata na sa lusutom na gananon niya. Ha, nalalak pala liddag. Barta ka mukid Nay, nagdirak ko liboy. Ang gata manipit at imbaw. Kaya manay nga talaga ah. Pasito pasit. Anang... Nay, sorry. Hay! Pasit ah. Takalatan, pumistaw. Taguyudin ka pasit. Yay! Nay, medyo adalom kayang kaon. Ikapot ko baka no ay sigurado ko ng rice. May sutak ka timba sa nalpasan. Ay, puro ka. Handa nga talaga, Nay. Matutuyan. Nga na ta. Matutuy ah. Baka nasa bali makamal mo ta. Ha? Nakakamulat na tayo tilapia. Sige pa dim nala. Urmutan mga tilapia. Ha? Urmutan. Ay! Bagong kumakanyak ta siya tinangalaw. Ay, mga kamati ka tilapia. Yung tilapia nga ko ang sariwa no. Da. Apo na yan. Kaso kawamay. Handa ah. Jay. Igikid. Igit, mo tani igit. Pangalak. Umang aji na Ito eh. Aso lang ka. Ha, matit ka. Delikado aja, George. Nay, may manong Andres adi ah. Piniti ko ako ang dakito yung aduwa. Takaw dan sa matilang tipis panay. Hoy, kita-kita umat ano da tao. Baka damdam mo sumampot iking kanya tipispan, mauntan ta. Yakin Andresen. Dudiglaan yung mo dapay. Mati mo nga alam mo sa lalanta. Sa bagay ah. Tuya nay, ang dadutoy. Awan dita. Aray po! Nga, dumot Andres si. Naruros tingipon ko, nagarot tingipon ko. Ay, sorry mo ta. Andres, ayun sa nalamon. Tatan, sakit di pagbagi kong. Aguray ka matagin, enjoyak pa lang nay. Oo, kita man nay. Oh, wow. Oh, do you see that? Oh. Nagato ni. Yeah. Ang supay ato, alayantan. May mas ibabasit. Awan ti bugi-bugi na. Wow. Oh. Ni, ato ibabasit, ipalubusan ta dumakalpay. Aganak pa yata. Yes, I see that. Narataking kanyan. I see that. May kan ani. Narataking kanyan mo na. Tanya, buka. Asta kami katabaw na. Ito ko. Kani. Taas. Ito yung tuni. Tuni. Ay, atatali ni ba ano ba? Ay. Tan. Nay, pinagtarid naman tayo dayon. Isa pa na. Pangsit mo na ni tanong mo. Okay, sit lang. Di. Riko. Guys, may bagong product ang GR4. Ito nga pala ang Magic Gatas.
Pwedeng-pwede rin pala ito sa matte color at glossy color. Tignan nyo naman ang resulta, ang kintab, di ba? Kaya bili na rin kayo. Click nyo lang ang yellow basket.